nga sa Hesus Kristo abot Ginoo. Mitugod naghangyo kami nga makadawat kami sa kalipay sa tinuing dayon. Pinaagi sa inahayan nga si Maria ang Birhen. Kini ang ipangayo pinaagi sa mong Ginoo nga sa Kristo imong anak. Gabuyog hari uban ni kanimog sa Espiritu Santo. Diyos mo sa hangtod sa kahangturan. Amen. Kalihog malingkod. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ubang kananiyang mga kauban ng mga sakop sa pundo sa mga Saduceo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Busa, mihukom sila sa pagsumpok kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles o gibalho sa karsel. Apan ni adtong gabi una, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga gamhaan sa karsel o gipabula ang mga apostoles o giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tawo mahitungod niining bag-ong kinabuhi.